mapait kong kahimtang. Nisaad ka nga imong barugan ang akong gisabak karon. Bisan asa ka man, pangitaon ti ka. Mao di ayong gitalikdan mo na ako? Hoy babay, siya ang hinungdan sa kapait na ako karon. Magagnaw! Wag kayo way! Ako buhok! Vita! Ayaw pagskandalo dinhi! Ayaw na pagigambigit ka na ako! Kaya wala ako'y gugma ka nimo! Pahawa! Aron dili ti ka mapatay! Pagutang takna sa akong panimamos! Mag-antos ka! Agay! Kasakit sa akong tiyan! Agay ko! Valorio! Naunsa ka! Tabang mo! Vita! Pasilua ako sa dako kong kasipanan diha kanimo. Vita! Ang Diyos lamang ang may katungod na mukutlo sa atong kinabuhi. Madanagan unta ikaw sa kahayag, sa kasing-kasing, sa pagigugma sa Ginoo. Ako sa mga salangan ng buhat ko. Wala ako'y katubod na magkutlo ginabuhi sa akong sikataw. Akong itugyan dinhakan nimo ang akong kalag. Manhawon ko ang akong kalag dinhakan nimo alang sa akong kaluwasan. Sugat kabanhawan, ang katawan naglipay ugnat sa iya.